nakoy bagong na diskubrihan ba. Ako ni suway karon sa akong mga amigo. So kamo na yung decision kisa yung nakadaog sa pinaka the best nga reaction. Pinaka the best nga reaction. Pili na mo guys. So atong naon kay si Calvin Perez. So guys, sorry na kay guys kay why tingog nga akong gibuhat na palpak. Palpak muna si Calvin guys. Ang reaction na nito nawa guys. Hindi na mo kadungog sa kuan. Sa istorya namo sa mga pero sayang guys, wala yung asawa. Hindi to tong naayang asawa makita. Ano yung kita na. Medyo palpak ta guys, palpak yun. So next na to kay si ang birthday boy kay si Mario Rocky Ortiz. Ano guys, ulit tao mo yung problema. Hop. Hop. Yo, wala rin na guys, bungro na siya ng wa ko diha. Mo lagi ni napalpak gid guys, sorry guys. Lagi rin tutog nakadungog ta sa mga istorya namo. Sa katawa pod. Okay lang, okay lang. Next time, next time. Sunod kay si Rap Rap. Alright. Solo gyapon, solo. Reaction guys, ano ang reaction? Pero ako na ako'y napilian sa the best reaction din. Nakakita ra mo diri. Karon po ni kani sayang guys, napakita ko dayon Brian Calzada buwa uta ko mo pakita dayon nani kay tanaw man yung asawa guys, sayangan lagi awa mo tanaw na sa luyo. Ipakita na ko tura unta to para makita ni sa asawa nga nagtanaw siya ato. Sayang Beach Boy. Oh, diri naibong si Beach Boy. Ibong siya diri. Saan na eh? Katawa na ni Beach Boy guys atong video nga babaeng nagsasayaw. Boss Neil lato tayo. Gani day guys, si Boss Neil dire di man mo kadungog, wa na siya mutingog, nagsigil na siya tanaw, tutok na siya diara siya ni tingog guys nga pakita ko. Tutok siya guys, tutok siya. Muna pertinong katawa agad. Kani mo yung pinaka-the-best. Muna yung nakadaog na si Rilaw. Action guys. Muna na itong champion for this episode. For this content. Guys, pasensya na kayo kay first time na ko itong buhata apps nga inat. So next time siguro na to ano na sa tingog.